Sa ngalan sa Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pag-ampo sa ikatulong takna, the 3 o'clock prayer. Namatay ka Jesus, apan ang tinubdan sa kinabuhi, midagayday alang sa mga kalag, ug ang laod mong kaluoy, miabli ngadto sa kalibutan, o tubod sa kinabuhi, way sukod mong langit nung kaluoy, hapini ang kalibutan ug pugsi ang imong kaugalingon diha kanamo. O dugo ug tubig nga miagas gikan sa kasing-kasing ni Jesus, maoy tinubdan sa iyang kaluoy, misalig kami kanimo. O balaan nga Dios, balaan nga magagahom, balaan nga way katapusan, kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay katapusan, kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga magagahom, balaan nga way katapusan, kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. O Jesus, Hari sa kaluoy, misalig kami kahimo. Sa ngalan sa Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.